Watag kamonggay. Fresh na gulay. Organic gulay. Nag-harvest nami sa among gulay. Harvest nami sa among gulay. Ay, kudaan mo. Huh? So, mang-harvest pa jud mi na apay mga bunga. Wa pa mi nahuman. Mag-utan ming inday. Ansa ito ang gulay, inday? Sarap ang gulay. Be, kaon ang bata gulay? Sayawi sa sila, be. Sarap ang gulay. Be,